guys, good morning. So continue to karon guys. Pura man isa ron guys kay nilakaw man sila. Nag-shopping pa sila. Nag-shopping akong boss guys. So ako rais karon. Pero makita rin nila na may CCTV dire guys kung nabunsa ko sa akong libuha. So makita na siya. May naka-advance po na CCTV ang house guys. So siya diba? Ako na ladies. Simple. You were my first time. Tiwas kong hugas guys. Welcome to my channel. Ari lang to sa YouTube guys kay kuan. Dili kasig memory guys ba. So, you were my first time. You were my Hi, Vengeta, Benchika. Thanks for watching. Ang limpyo sakto. Thank you guys. Ora man ko sa karon guys. Mag-cleaning ko. After diri mag-arrange ko. Akong kuyo day guys kay isa ka giant poodle. Ang panganya kay Tiny. Tiny! See? Giant poodle guys. Tiny ang name. Butan kayo na guys. Say hi to my vlog, Tiny. Say hi. Giant poodle na guys. Butan kayo na. Pero dog food lang gikaon guys. Walay sagol. So, di siya pwede ka ng sagulan ng mga laing food. Mara, daily na guys. Water lang, refill ang water. Dayon. Koan. Mara, dog food ra. Ang pangan siyang dog food kay special dog. A special food, mangguro, dog food. Pang giant food bin siya guys. Tag 150 ang kilo. So, kinilo na siya dito. Mandiri kay ito malakaw katong last time akong gaan. So, you were my first time. Thank you for watching guys. Ito guys, kay need sa mag-visit. Para nag-abot nila guys, thank you na. Basta Pilipino or basta Bisaya. Hindihan.
say needed ba? Are you okay, Tiny? Guys, so magmapalay ko guys din sa mapa ko sa CR guys. Ay, ano siya guys? Hari ko sa size sa CR guys. So, Kylie, your ball. Hi guys. Hey guys, hi. Nita Oats. Spray oat. Over my first.
basta og linis. Naini, are you okay, Naini? Disinfect nga ako yung gamit guys. Pero siya yung kuhaan. Ang shit alcohol ba? Limpigit siya sa floor. Si Tiny. Baby. Siya. Baby. Kaya ka Tiny.
spray. Da, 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 da. So, ari sa tasa. Balin tapuan guys. Arita sa kitchen area. So, kita medyo maripitas lang. Siguro ano yung Martin. Nasa Martin. Hi guys, sorry. Nakita yung mga guys ng mga minya, yung mga maliliit na mouse. Bisaya, English, Tagalog, guys ha. Taglish, guys. Di man mas ato ang Bisaya good. Tagalog di ay Bisaya man. Sa tasa, mag-hold sa ta guys, mamilo sa ta. This, nasa dari. So, okay. Mamilo sa ta guys. Excuse me.
Hi guys. Sige sa. Ito sa i-fold dyan. Sabihin mo. Hindi sa akin. Tiny, you're going outside? Ha? Ayun ka? Tiny? Okay, okay. Gawas ka? Dali, dali, dali. Panoktok ka. Panoktok ka guys. Oras siya on nga. Musulod niya siya. Panoktok ka lang. Talungog na mo niya guys. Nanaka. Bugla na siya. Tapos, taka na. I never knew. Okay, balikin lang guys. Nilok na siya guys. Namilo sa ta guys. Good morning. Good morning, Tiny. Amo dogi. Tiny. Okay, ha? Ay mong water dito ha.
So, yung tag-arrange diri guys sa taas na punta sa kwarto ni Martin. Ito ang kinabuhi sa Manila guys. So, mas sa tagong abroad ba? Yeah. Not easy. It's kunarta sa ang balay sa probinsya. Kayo. So at least may experience na to guys pa na. Nani din life din sa Manila. Nagtuotan na sayong dili di ay. So not easy. Na may days no kay kabalo kita ba balo ka mo ko i-train naman sa mi sa bata pa mi kabalo na mi ba i-train naman mi sa mong mama gun na we're blessed kay i-train mi sa mong parents na inani na bisag asa ibutan kira jud sa minsan for baby man siya kani kay coding sa basta kamo diha for mo analyze mo ha pero nice man diri sa Manila dagko man ilahang kuan diri sweldo 600 at nag-ask ko na sa kung nasakyan nga joyride mangguro to ang maxim ba itong maxim sakay man ko padong ko sa Novaliches gani ganyan tumang ko sa kundo sa kong kuya kuan 695 ang kuan diri ang minimum nila diri maximum nila diri kay kuan 1.5 maximum na wala pa na siya ilabot sa allowance sa minimum nagi mga kuan naisa daw kuno yang kana ganing online class guys okay for baby kami kaya akong sikat po sa kailangan ko next
Dalam ko na i-off kay naaman si Kuander eh. Si Heini, para na siya hangin. Hindi na ko sa evidence. So, usaka sa taas guys. Ato lang sa ni i-off ang lights dere. Oo. Mag off ba? Right side no? Ana lang. Saka ko sa taas guys kay magtiwas kog limpyo. Mag-map ko sa CR. Muna lang taas guys. Mag-arrange siya ta sa room ni Martin. Here. Arrange siya ta sa iyang room guys. Toys. Last time catering mo siya. Kailangan ka na siya ni guys. Kaniya na pag-process of this na toys.
Okay. Ikot sa lugar. Oh. So, na ako guys. Bye.